Sa mas bayhana, uy ga. Excuse me, ma'am. Kanang, pwede nimo hipuson imong buhok, ma'am? Samo kayo, ma. Ari sa kong naong, ma'am, na halos makaon kung wa pa ko nagmas nga ganina ra na nako nahurot og kaon imong buhok. Pwede nimo hipuson, ma'am? Di na ko nipugnan kay mahal kay magpariban. Ay, mao ba? Oh yes. Aw, dato ka. Dili ko dato, maka-afford lang. Di man ka ganahan maging anik ko. Una eh, taxi ay. Ikaw ra usa didto. Di ka ganahan maging anik ko nya. Ari ka mo sakay. Hilas ning bayutan ni. Tsa! Magbuot di ka, di ko mamugong. Ay, pagbuot. Wa man ko nagbuot, ma'am. Ayaw lang na ipakaon imong buhok sa kuha. Samo kayo, pungi kuno na. Wa ka nagbuot pero namuyag ka nako. So nagbuot ka. Uy, saan man din na nako nga imong buhok samok man jud kayo. Ari man jud sa akong naong padungbe. Ikaw kuno na sa akong sitwasyon, ma'am. Malipay ba ka? Okay ra sad ko. Nagpariban man ka. Ipaapil lang po nagpaderma imong naong. Straight lang na imong buhok da, imong naong hiwi. Ay, pagbuot sa akong naong. Daan na ni sa una. Wa jud ko nagbuot sa imong naong, ma'am. Feelingira. Ikay feeling. Tsa! Payot. Maghinilas gani ka. I-check san imong naong ha kung angayan ba. Straight kay kag buhok, nindot kay kag mata, taas kay kag ilong. Pero gikumbayan sa imong naong, ma'am. Gubot kayo. Naong dire. Arte. Payot. Baligsan ang takad pison. Bayot ka. Tsa! Nga no, gutong magbuot siya nga. Di na ko pugnan akong buhok. Kasayang sa akong riban, no?